Day, ayong buntag sa tanan. So banisag ko magampo na sabta atong pasalamatan sa Dios ang ato ang kinabuhi nga naangkon karon labi na gyud adlaw Domingo, no? Labi na sa ako mga tinambalan, salamat kay ninyo sa inyong pag-anhi dinhi og nitilaw sa ato mga produktong yakon o sa pakiguban ninyo sa atong mga pag-ampo, no? Salamat kay inyong tanan. Ug labi gyud usab sa akong mga igsuon diha sa Tagum, si Mana Biti, Mulong Birsabal. Hinaot ko nga inyo kong ubanan karon sa atong mga pag-ampo, mga pasyente nako tanan. So dunganay ko rin nyo, mag-ampo ta, itong dagkutan ng suga sa itong pagsalig ko tuo, ug atong ipangaliya sa Dios na unta, kining tanan atong ginabuhat, iyang dunggon o iyatang ubanan, no? Iyatang hatagan sa ato ang kanunay nga adlaw nga pagpaningkamot o labi na gyud usab sa ato mga mahal sa kinabuhi. Uban ako mga anak, dumani ko magampo ta itong litukon ang gitudlo ni Kristo sa ang pagampo sa labaw magagahom sa atong Dios Ama aron kita iyahan panalanginan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian. Kung matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit, ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunuha, losa kami ikan sa mga dautan. Nangito na mga mahal, Lord, salamat na usab sa lain adlaw sa among kinabuhi, mga gasa, grasya, mga utang, among kinahanglan, mga hinaot ni Ginoo nga imong kaming giyahan ug tultulan sa dalan nga di kami may supak sa imong kabubuton ug pinagirisab sa atong langitong Amahan. Ug mga hinaot ko, Lord, nga ang mga tao nga miduol kanako magpatabang, hinaot ko nga imong silang ayohon sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit, labi na sa akong mga kaparintihan, kay galaan mga igsuon niya karon idamok ambahan sa akong ginatudlo kanila nga paggamit sa mga tanong na imong gibuhat, imong giandam nga rin kanamo o kaniyang ta, Lord, imong panalanginan o makabaton unta sila sa ilahang tagsa-tagsa kagayon. Labi na gyud to mga tao, Lord, nga niani patabang nato wa ako'y katakos kundi kini mutugutan na unta matabangan nato sila sa ilang mga sakit ug balatian. Kining tanang Ginoo among gipangamuyo uban sa mga tao karon nga nakiguban sa mga pagampo nga dunay mga sakit ug balatian nga diin imong gitudlo kanamo nga ang mga pagampo makaayo og sakit, makapasaylo sa mga sala. Kining tanang Ginoo among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Okay, so sa tanan, labi na gyud karon naglantaw nako sa ako ang Facebook, sa akong pag-live, sa akong mga pag-ampo. Salamat kay ninyo, no, katong mga kaigsunan nako nga nianhi, may pagsalig pagtuo, nagpatambal nato. Manghinaot ko nga inyo akong gabayan kanunay, inyo akong ubanan, kung unsa man akong isugyot diha ninyo, unta inyo akong bisitahon dinhi, ani mo dinhi, magpatambal mo sa mga tao nga naglantaw nako sa Facebook, paki-share lang sa mga tao nga nagkinahanglan sila og mga tambal, mga herbal nga ilang gituuhan nga makaayo og kining tanan makuha ninyo, matilawan ninyo dire sa kuha nga donation lang ang ako ang pwedeng dawaton dire ug moangay mo sa akong mga tambal, pwede pod mo makapamalit niini. So daghang salamat, labi na gyud sab nilang diha Sabrin, diha Cebu, sa nianhi nawag nato og diha si sa Tagum usab og diri sa akong dapit sa Davao City. So Dodong Boyser, inyong mananambal binisaya, nagamit kita sa atong herbal mga tanom nga yakon nga giandam sa Ginoo kanato. So salamat kaninyo og mayong adlaw, happy Sunday, good luck and God bless.